Jer or ni Mayor Intay? Oh, kana. So depende sa dagko hatag si Manong. Des bilatag dai nga. Dawaton na pala kay. Kwarta bira. Bisa kung dinawatan ko na ko na. Ano sumpa gani. Nyan. Sa. Nyan sama. Kahon, ato gumubutar sa kanang tarong. Ay ikaw. Oo, ako tarong. Hindi po no. Pero wag na kwarta hatag na ho di. Dawaton po na ho. Okay. Ngayon mo na. Wag man tara nga so gihatagan naman tari. Dawaton. Pero magiging sabang hawak ng wala pa man sila hindungod ane. Bata naman na tao kasi mo. Kasi mo panya sila ba? Wala pa Masin po moabot mga moabot mga alas 11 kay last na bayarong adlaw alas 11 kay wala. Nya ikaw asa magang butar? Kasi ikas ka. Hindi, asa mo hatag adto. Tata ba no? Ako kay Diko, muat kasi muatag na ho ato gapon sa kuan balag muatag na ho basta kay ato ko sa ang jagaya Diko ala. Kuan, dawaton bila Tang may tigamay hatag ato tigas sila ko. Sama ka. sigasa ko basta kay tarong. Ato sa po ay bahala. Pero depende ka ba ko magtay sunggot. No, kasi mudo na karon Baka ba tao? Mabata naman ako na to. Pero ang panya sila ba? Palit sa Mario, simintaw. Ngayong diri kay. Nag-20 ba? Dali mo. Tapos Dagwat-wat sige na rin ito eh. Asis, sa mungnik. Pabot lagpas din sila sa kalungni kung isa ka sagol. Bibi ang tao yo. Tindira. Palit na to. Kanang trikaw. Oh, Go. Oh, dara. sino palit? Gawas ka? Are. Nangay silingan. Pagdali ha? Oh, Dugay ka gihon na. patay na si Mayor Choy. Ha? Ato. Sure ba? Sige, kasi mo ganyan na sila ron. Pagtaro na likod dali. It's the motherfucking Eagle Double G. Here we go again. May buntag Mayor. Uy, Mayor. Yeah. Oh, may buntag ba yun? Mayor. Okay, dayo pwede mo ba? Uy, kuya sa bangko si Mayor ato. Sige, Mayor, bago bangko Mayor. Salamat kayo sa ay, duway na. Hindi ko lang kung may gusto. Mayor, likod Mayor. Taman. Hindi ko karon dili may papoy piling. Kalami kayo mo. Oh, Mayor. Alam, Di ba? Mayor. Daghan mo jud mga way kwarta diri no. Oh, Mayor. Ako ang baguhon itong kinabuhi tagaan mo kanang mga way kwarta. Tagaan ako na. Kalsada diri ko bato simintuon ako na. Salamat kayo, Mayor. Mayor. Makoron. Ato si Mayor Jer. Temura mag klaro to pagka Mayor. Majud Mayor. Ako Mayor, alam ko, butar mo. Mabutar mo ba? Mabutar. Way klaro to siya kay bokal sa plataporma nila. Ako nga Mayor, di ko mang daot. Di ko mang daot kay pagka Mayor. Basta aning barangay Mayor, daongan sa kadanan Pero eh. isip pingdong po Sure dira. na. Salamat kayo. Isip pingdong po dira. Mayor, alam ko Mayor po. Dapat kalipay kasi man mo asawa. O Mayor. Wa pa dili mo asawa. Yung na ba si Mayor Jer dili ko kontra na kung pagka Mayor ba. Mayor, wala pa Mayor man. Ikaw ba tinulong ni Mayor? Mo nag-ingon na lagi. Bisag kay nagpangitaon si Mayor Jer. Kay mga panya pa ko lang bay. Okay. Pero Okay, Mayor. isip mo lakaw ko na jud ko ibilin nila. Na Mayor, kugangin yung piso Mayor. Kay pasensya ra kay Piso Mayor, kugangin Mayor. 50,000 ba jud kada tawong ani hata. Kita Mayor, alam siguro ito naman kayo. Oh, jadi pasensya jud kay gamay lang Mayor Jer. Umot lang mura magway kwarta ta. Hindi na Mayor, bisang pa. Okay, yung one ko tapos. Alam siguro butar mo Mayor, pinahon. Salamat kayo duma. Alam ko butar mo ba, hindi ba? Salamat kayo. Kaya di ka na daw ko di ka na kalimutan. Alam siguro Sabihan ko. Mayor. Hatag sa maora din yung hatag sa pala ko gawan. Mayor, basta ikaw Mayor. Bila mo ko member sa inyong pamilya? 5 may Mayor. 5. Bila tanan. 50,000 to 50. Sige Mayor. Tara to 50,000 ni ha. Mayor. Hatag. Oh my god. Wow! Muro din ang ikadalit ni mo. Salamat kayo Mayor. Ikaw, pila mo member? 5 po Mayor. 5 pod. Matay murag 300,000 mare. Apa sobraan na nako. Sige Mayor. Basta si Mayor Jer. Hay, salamat Mayor. Ayun na mo kuha na to kay. Sige, Portahan naman kayo. Alam siguro Mayor doon. Butar Mayor. Sa mga Sa pag line. Sige. Salamat tayo Mayor. Salamat kayo. Sige, Mayor. Anak ko, Mayor. Okay. Sige.
Sige, apilin mo asawa. Pwede na rin may mga Mayor. Huwag ka makakabangod, Mayor. okay na, very good. Sige. Sige, Mayor. Pag Mayor, pinili Mayor. campaign sa inyo nakaw, Mayor. A few moments later. Kwarta na, Choy. Oo, Choy. Unsa may palito naman na, Choy? Sa kabok ko malabot Mayor Choy. Tigaan ka dito na. Dua ka gwan-uwan. Niya, Choy. Unsa may imong planong palito na na? Ah, mag-inom tagdiron siya. Ay, basig, muda mo si Mayor Jeron. Basig, parta na ko tawa. Uhawa. Hindi na lang na magtagay, Choy. Niya, Choy. Niya, ayun lagi ka ni Mayor Inteng. Matay si Wad ko ayun to ng bansa git. Ato baka ko to. Ayura to Choy. Bakon baka ko to. Di asa magamugot ron. Oh. Pindi pa ron si Mayor Jeron. More. Igma na election ba? More ka kwarto. More day ba ba umma? Saman, Choy. Ihatag na si mga asawa, Choy. Hindi bira to ni karon. Ang bira, di ba, Choy? Ang bira. Basta kaya Hawaii, hatag na sa akong asawa. Sana. Love na siya na. Nay mo yan. Love pa sa ihatag ni Mayor Inteng. Kamili na. Oh my God! Tawo mo kasi. Sa may plano, Choy. Mabot mo tarong kuan ni Mayor Mayor Inteng. Jeron basig mudong ron ba? Kwarta na punta. Kasi, Ay ka na Choy, inagay tag Choy kay labi ng kwarta ko dapaw si ba? Choy, cheers. Cheers. Aminaoy. Let's go. Yo. Ah, mo I gotta have Iya, it. sa kwartang may dapot, Got a eh. really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. na si Mayor Roger, I Choy. ain't playing, got a weird mind. Oh, Choy. Work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Tossing the ball, I'm a really big hitter. Inteng sino? Lagi, Choy, dako kayo, eh. Saan ba? Rising the song to the highest. 300K? Got Eh, juice, 100K ba dito? 100K ba? new shoes, no Samo tayo ko Mayor Jer ba? come back better than Mas last. mulabaw, Mulabaw, Choy. mulabaw lagi na mabot taro ba? Sigong ron. Para madugangan na itong tagay. Damn, I was Choy, Choy. Go! Lami, Mayor, pwede. Choy, Talong akta ba? ulog na po yung mga ito, Choy. Bro, di na ako matuloy kay mabuto na. Lagi Choy, tayo mabong ko tayo. Yan din dito. Gaya mo si Mayor Jer. Uy, ito diyan kay abot ron. Lagi, Choy. You're my pangga, I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl, I suppose. Choy, si Mayor ron si ba? Nabihan Choy kari ba? Uy, mayong hapon Mayor. Mayong hapon ninyo diha. Sir, sige Mayor. Mayor. Padayon ta. Ayun ko gamay. Sige na. Choy, kay bago Choy. Dali ba kay? Uy, na si Mayor Jer. Dahil bang ko, Mayor. Mayor. Sige, sige, salamat sir. Sige. Salamat kayo sa paghatag sa inyong lingkuranan. Uy, sa payan, Mayor. Sige Mayor. Sika na, sika. Kumusta mo ni? Mayor. Sige, sige, salamat. Salamat. Sir, salamat na. Sige. Kumusta mo ni sir? Sa may itong... Okay kayo Mayor? Okay na. Ito na kong lawas. Babot na kibig. Mudong mo ni Mayor. Okay. Nagpas na ni sir kaya dito sa Ikas ni Barangay God. Gapon mo ito nga. Sa aring kamansing ba? Oo niya. Mo ito nga. Punta dito po sa Pikas nga area. Mo ito karoon. Pwede mo nakalagpas karong hapon aring Barangay God. Nara ko'y hangyo gamay sir ba? Sama na, Mayor. Magpatabang lagi ko niyo. Oh, Wala problema na, Mayor. Ikaw, Mayor. Sa ikaw, Mayor. Alat, din. Di ba alat ta? Minta, ano pa? Ayun, sa magtanga. Nidagan ko pagkamay ang... Ano na ba si Mayor? Sige, sige, uy. Hinting... Sir? Oh, Mayor, hindong na ni Mayor. Kanya bintag, Mayor. Mayong hapon, sir. Hapon. Hindong na, Mayor. Salamat din, sir. Si Mayor. Kani, Mayor. You're my pangga, I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl, I suppose. Good luck sa kuha mo, Mayor. Salamat, salamat, sir.
Inong na ni Mayor, pagbuntag Mayor, nangatag mo ito no? Natag og Tiyag nangatag? 300 kita mayor ang gatag na mo. Natag mo gamit pa. Oh my God! Dagdag ko ba? Mayor, Kung para ninyo, asa mo dyan mo bubutar nga, dagko mo siya pangatag nila. Asa mo dyan mo? gidaot mo ka ni Juan Mayor ni Mayor Tinting ganinang buntag Mayor ba gidaot ka. Nga mo ko kay kwarta lagi ko no. Okay ka. Asa mo dyan ka, sir? Oh, ana mo imong Mayor bisag wala kay kwarta Mayor. Ana mo imong Mayor. Wala kay katag, ana mo mo. Okay, ikaw Choy. Asa mo ka? Ano ko ni mayor dyan? Kanang kwadyon. Ito, pasultiyon ho. Pasultagaan ka na ho. Gigayon niya. Magpusulti ka sa inyo. Juan. Mayor. Sabi ko, sir. Og ako mayor. Ano to gumutari mo kay? Kung sa ugma naman yung buho ng eleksyon. Ana to imong tagno bisag wala kay katag sa mo Mayor. Salamat kayo, sir. Salamat ka, sir. Nga. Inyo kong inaot ka, sir. Nga inyo akong tabangan sa atong kabaguhan. Huwag man siya may katag. Pero inaot lang ko ninyo nga tabangan ninyo sa agan mo karon. Masin sunod. Oh Mayor. Ako na to po, sir. Inaot ko nga tabangan ko ninyo. Suporta po. Mayor, may sabayan na mayor. So, wala ko ibinin ninyo. Gamay ninyo ang tigat, pero ano, tabangan ko ninyo. Ana siguro ya. Kailan pa rin na to, pero di po dito. Salamat tayo sila. Sige mayor. Para po ipanghatag ninyo. Ano mayor po, di pa. Sir, gamay na po niya. Okay na Mayor basta ana imong Inaot lang na inyo tabangan ko. Salamat Mayor. Salamat kayo sa inyong pag Regad. Mayor. Ana Mayor. Mayor. Hinahinay ako. Sige mayor. Kumping mayor. Sige, gawan. Patay Choy katong si Mayor Jer Choy. Kamay na maghatag Choy pila to? Tanawa. Pizza choy, tanawon sa nato choy. Patay gamaya do Choy. Patay dito ang butar 5K raman choy. 5K na ay may kong 10K. Di pa yung to 15K. Matay. Baka kuna dito tuwa na dyan. Mayura to. Pareha lang duha. Mga Bro, asa man ka mo butar lang duha choy. bawal ni Choy. Asa kong butar na eh. Nga ikaw. Mayo pag bitaw mo butar lang choy. Ano pa dito ang butar? Para batas. Oo. Dati korta. Importante korta na Ay, lang. mante ko tama. Kaya inom na puntahan. Imo sa amat. Nanay, nandito di mo. Oh. Adlawat, Choy. Bitang butat. Dito. Muli tayo. Hubugan ko, taman. Umuli ko pati ito. Hubugan ko. Ta, ulihin ka natin. A few inches later. Kita kayo. Oy, nabibigay sa mo. Tira na. Ayun. Isa may gusto mo yun. Dako kayo kung nagasto. Isa may gusto mo yun. Ako'y balak. 5 billion akong nagasto ka ng boss. Yan. 5 billion. Isa may plano ninyo mayor. Kita, dito ang korta. Naging ani na kapag pindi. Yan. Isa may plano ninyo ito. Ano mayor? Isa may itong gatong. Kira kagtagaan ka na kung 100K. Okay na mayor. Akong pakuot ng tagaan ako nagkumport ako. O sige mayor. Karon na yun. Wala na ko naman ito. Ako kayo, nasumot ko itong mga tawanan to. O sige mayor. Lima. Basta mo na to, mahuman ang imong kuwan. Okay na. Doon, balik ka na. Okay, sige mayor. Salamat mayor. Isalig na ako ni Mohan. A few inches later. Asa karon sila. Pat yun doon sila kay 100. Di bayar na ni. Di bahay si mayor. Asa yun ito. Ano ha?